So guys, adto may isa pa guys. Kay nanaan akong bana guys. Talang banana o banana. Napanggi ko ng kanding guys. Uy ayun nahigot ang rambutan pakikit-kito na punuan na. Diri nahigot oh. Kikita ba na punuan sa rambutan? Kaning kanding mga guys, di saraba guys. Kikit-kito punuan sa rambutan. Yan ang kanon ng panit guys. Kami siguro ng panit ang rambutan. Kahoy. Ay dana mo. Madana. Yung na. Sila guys. Oh, ni among bukid diri guys. Bukid sa among lugar. Hayag ang panahon doon guys. Huwag na napod sila guardian diri guys. Ilang palihan. Gagmay pagbunga ilang palig guys. Adventure ni guys. Bisan init kay guys. Para singkon pag may guys. Kaya sige ramig luklok sa balay. Nakagawas akong cholesterol. Akong bibi guys. Nagbutas-butas guys. Ito. Ito. Hinay. Ano ba ito? Hindi tagi. Ito din. Hinay. Pagod si Papa. Wala, dagang tikwa si Papa na po. Ha? Dagang kuha si Papa. Guys. Oh. Nayang kuha dali guys. Oh. Ang sapa dali guys. Para iyang kuha ng pait guys. Hello guys. Ambot na. Ano yung taan dali guys. Ang siya para taan. Mamamasak. Buta nga ni siya. Oh, kako. Guys. Sabi niyo kung ba? Ano na tubig guys? Nagpos na guys. Pero guys, dapat mo sunod. May isa ko guys. Ako kayo expect guys. Wala ka ba? Pero guys, dapat na guys. Ano ba? Baka guys. Kailangan akong banana guys. Uy! Ano ka? Uy! Kailangan ito guys. Kailangan tubig. Ayaw na kainit na. Dito tubig ba? So guys, dagan ko siya guys. Sobra ko kilong siya guys. 1 kilo dalas tubig. Ano ni ang taanan diri guys ko. Mineral nga giputol dan gimuslutan. Butangan din siya kaop guys. Dayon. Butang nimo diha sa lalom. Butang magsagdo patungan og bato. Suro dayon ang kay diri guys. Tidak sa dagko siya guys. Libre ng sudan ani guys. Akong bibig to guys, naligo guys. Guys, naligo. Baka na bitaw ka nang lalom dira ah. Ligo siya diya guys, hindi baka balong langoy. Ino kayong tubig lang guys. Ay, naligo na. Okay. Okay. Para magpato eh. Gilingkod sa tubig. Lingkod ba? Mana may maligo ko guys. Yan pag talawan na guys. Talawan kayo guys. Ha? Nani ka pa diha? Aw. Nani? Nani dayon? Nani, kulot. Kami na kapatid. Nani nalingkod diha ba? Mama, sabot papa. Magpalibot dito guys. Mga kikoy-kikoy. Gilingkod. Kami na kayo. Ha? Kato di papa ko, kuy papa ko. Saan naman nasa nila sa'yo? Kato di mga kalong sa imong sinilas di ay. Papa, dili ko dito.
Ako dapat. Para man nadadiglisan. Dumi tayo. Alas na sa musik. Guys, pinato guys. Ako bayot. Sugod akong dagom guys. Kaya kaulan na ako guys. Papa. Hello guys, manguli kami guys. Kaya napamikuan niya guys. Napamipagsamba niya. Nakong baby guys. Bye guys, thank you for watching. Ano kulay ko guys? Bye na. Bye guys. Bye guys. Nagpinatura kaligo guys. Bye.